So, for today's video, maggama ta og fresh vegetables salad. So, kaning tanang mga vegetable, humana na siya hugas. So, first, atong sliceon ang onion. Human, panitan na to ang carrots. Unya ang apple, ato pong panitan. So, ato ra ng bangguron ang carrots, human ang apple, sunod ang cabbage atong sliceon. Sunod ang parsley. So, human og slice tanan, ato lang i-mix ang parsley, carrots, onion, apple, add a little of salt, 2 spoons of corn oil, dayon i-mix, then I add lemon. So, ready to serve na nga ito ang vegetable salad. So, pwede mo na siyang sagulan og mayonnaise. So, kani akong gisagol, Mariana ni siya. Kay mauman oy naa. So, that's it. Thank you for watching. Bye-bye!